Gibarugan sa Malacañang nga wala na mali sa pag-anunsyo si President Bongbong Marcos Jr. bahin sa pagdakop sa Czech Republic sa pugante nga si Zaldico. Kinihuman subling ipahibalo ni Palace Press Officer ug Undersecretary Attorney Claire Castro nga ana sa France si Ko og mihangyo pa og political asylum. Sumala ni Attorney Castro nga naatlan lamang nga dunay balaod nga ginasunod ang Czech ug wala kini nalapas ni Ko maong siya nabuhian. Dugang pa niya nga sama sa ubang Pilipino na dismaya sab kini sa pakyas nga pagdakop kang Ko. Apan gipaniguro nga makig-alayo na sila sa ambassador sa Czech Republic ug France. Kini aron ilang masabutan unsa pa ang mga butang nga kinahanglang buhaton aron hingpit nang mapauli ang maong pugante. Ani tipik sa pamahayag ni Attorney Claire Castro. Sinabi niya na disappointed siya dahil malapit na sana natin na pauwi si Zaldico. Lahat naman po na dapat gawin ay ginawa ng Pangulo at ng administrasyon. Ang kanyang inireport naman po ay tama. Wala po tayong nakikita na maaaring sabihing pagkakamali ng Pangulo dahil hindi po ito tinulugan ng Pangulo. So aalamin lamang po ng Pangulo ano ba ang dapat pang nagawa dahil sa atin sa pagkakaalam ng Pangulo, lahat po ng dapat gawin ay ginawa na.